going guys, for today's video kay mag-unbox ta og something na item na ginaulat na ako dugay ra. And sa makita ninyo, so bago atong hairstyle. So anyways, back sa topic na to. Nakoy gipalit nga something for this setup, which is naman jay kulang, diba? Like I have this gorilla pod and then I have this camera, but I think kailangan po na to i-improve ang yung audio quality. So I think kabalo na mo kung unsa nga akong gipalit. So sa title pa lang klaro na kayo kung unsa nga tong i-unbox karon. So without further ado, tara mag-unbox ta ko na to sa akong bag kay Nadria. So mo ni ang package, gamay lang siya for a box, like mic. Gikuha pa jud na ako ni siya sa office mismo sa courier because wala ko nag-expect cash on delivery man gud ni, and wala ko nag-expect nga dili day ma-change ang address if i-deliver na ang item. But sa other couriers man gud like Ninja Van or JRS or LBC, I think pwede man. Kaya nakatry ko, pwede man i-change ang ilang address on the day nga i-deliver ng item. But for the Black Arrow, kay nagstream mi sa tigatod and ana siya nga policy daw nila nga dili na daw sila mag-change og address para dili daw mahasol. Which is nakasabot pod ko kay somehow dili pud ta makabot sila, no. So yeah, moto nga ako na lang nagkuha because dili na pud ko makahulat og another day for this. So niadto pa ko bahada. So, tara mag-unbox ta. Kuha na to ang ako ang... tara. Muna yung ako ang ginagamit pang cut. And by the way, gikan pa ni siya sa China. Bantog, dugay po siya niabot. And bantog po, dili na ko kaulat for another day para makuha ni. So, anyways, mauni ang ato ang item. This is the BOYA BY-MM1, and before ko nipalit ani, nangita ko og mga reviews, nangita ko og comparison kung unsay mas nindot, unsay gwapo kwaon nga microphone for DSLR. And nakoy 3 ka options, which is BOYA BY-MM1, Rode Video Micro, and Movo VX-R10. Yeah, Movo VX-R10. Yes! Let's go! Now we get the item. We have the manual, warranty card. Naa sa China ang company, so it's very hard. Shock mount, TRS cable for cameras like DSLR or like mirrorless, and this is for the smartphone. Ang difference nila, ang pang smartphone straight lang, as you can see, straight lang, whereas the cable for camera na siya like braided thing dere. It has a pouch. Wow, it's nice. Damn, it's nice. It's nice, man. Oh, dara na kaingon. BOYA. Mo nang iyang wind muff. This is the wind muff, and inside it is the moni ang BOYA BY-MM1 nga mic mismo. So ibalik lang nato ni, ay wait, mag-comparison pud ta sa unsay ano. Alright, so mic test sa karon. We are now using the mic directly from the camera. So karon nibot isaksak na nato siya. Kana. So karon nakasaksak na nga to ang microphone sa to ang camera. Wala pa na ako gibutang ang iyang mic muff kay para makabalot ta kung unsa. You see that electric fan? I-on na to na para makabalot ta. I mean, para makabalo mo kung unsa jud use aning mic muff. So let's go. So now na nata sa electric fan. You can see. And I know naga-pick up na siya og noise, wind. Nag-pick
pick up na siya. And i-try na to og butang ang kaning mic muff. So now nakabutang na ang ato ang wind muff sa taas. So steady na to siya. So kana you are directly hearing the noise from the electric fan, pero dili ko sure if naabot siya. Okay, so naka number 2 na ta. Yan. Okay, number 3 na. The use of this is like, okay, ang hangin padulong siya directly sa mic na to, but still you can hear me clearly because gina-reduce sa mic muff ang wind na ma-pick up sa microphone. Off na to. Alright, so I think that's it for this video, guys. So yeah, I feel the chemicals running high. So sa'yo mamingon? Ha? Suman. Nice nung setup, no? So awesome. Kana? Asa ka ay kana rin. Tinood ni. Alam nga, napipiki. Manay nga ni manay. Bibingero na siya. Hahaha. Right, let's go. Muna siya. Oh my god. Basta muna na siya. Oh, dali. Pila ko outro, dali. So, thank you guys for watching. See you again. Ay, account ni Yonggi. Okay. Nasa See you again. Instagram account, ha? Si Yonggi mo ni si Yonggi, ha? Follow ninyo ang Instagram account sa iyahang alaga nga si Yonggi, which is a hedgehog. And then, yeah. Thank you guys for watching. Like this video if you like it, and don't forget to subscribe down below, and also hit the notification bell for you to be updated on my next upload. So, yeah. Unsa man? Unsa mo maingon? Fights na? Vlogger na? Nice! Let's do this, let's go. Muna yung alaga. May alaga. May sana ko, Drea. Wala.